kahibaw na ko ani. Pag grade 4 na ko, kahibaw na ko ani. Akong ginikanan, kamauman. Nagbuhat sila ani, nagtanaw gyud ko, unsaon nila pagtrabaho, mao nga nakat-on ko. Aw nalipay ra gyud mi ani kay maom gyud mong namati ag mahayag. Nga amo gining padayon mong trabaho. Unya ra hunong kundi na makaklaro mag-ana ba? Mag-unap. Kanang sa bata-bata pa ko, nag-edad pa ko gikan gid adto hantod na minyo ko. 18 man akong edad na minyo ko. Pag edad na kong 50, mo batas lang gyapon kawayan, masakam kong kawayanan. Masaka ko. Nya bira, nya hawan, putol, lasa, nya iguban ana. Na. Udapo na yun ani, ingon ani na. Mag-unap na. Among paliton, tag piso ang usa kaniin ani, piso. 100 ang 100 ani, 100 sad mabayad na mo. Sa pagsauna. Aw kanini so sa kadlaw ako imbuhat ani tulo ra gimhuman. Pero akong apo kanini agi kiti lang ni siyang kamot pagla. Piton man ni siya banyo, perti man ning nindutag yun ug mahugot na ni. Kay gamitan min siya dukduk. Dukdukon. Mangumpra mo ko sa una, gawas akong buhat mo kumpra pagig ko. Deliver ko barili, manhog, aluginsan, pinumungahan, abot dito luray doon, luray dos. Kani din yung mga pag-umangkon ako namuhat. Kani akong anak, akong paliton. Nga pag mahalin na dito tag 250, ako nandadon dirig tag 150. Kay maluoy man ta sa pagbuhat. Tawagan ra ko nga mao na gidaghanon ang usa ka lamber pila ka buk ipahug. 30 luginsan nya dito sa pinamungahan na say 30. Katong sa buhi pa kong Paris, ma'am, brato pa to. Nya karon murag nindutan ko kay mahal naman. Tag 450 namang usaan. Saka ni moskuayan, ma'am, kanang kuan. Manghawan, mangwastong tunok, iguman maklaro ng bus, imo na ng pamputlon, iguman nagputol, hulbuton. Nya dayon hawanan. Iniguman puto-putoon. Noy bipis ang puto. Murag duha ka dugpa lagi. Nya kanang tubtubon, pamuputlon ba? Nya sukdon inani. Nya dayon pikas-pikason, buhan maingon ani na siya porma. Ni dayon iguman la lution kanang batakon nya lution ug mayo sama ari niya kung anak. Na ingon ani ba? Portigid daw ay. Malingaw na lang gid ko. Kaysa magtungit, magmadyong, di masagi ko kumawa na, ma'am. Kanira gyud akong nakamahuan. Maglagpuso, maura. Lisod gyud ang magkuha pagkagwayan. Kaysa man kayo, porti man tunok ng kawayan, ma'am. Niya ka nang inigbuak pa nimo ana sa kuan, imong yanang guna. Ihandos pa nimo ana. Unya gahi pa kayo, imo pansikaran. Karang ginanimo para mabuak ba? Kabuak ana, imo din ang anak manamon o guway buhan mapariha ani mahimo na siya lipak ba? Abot dire, magunap na yun, unap, o masipyat putol pang kamot. Ang luti, ingon ani, luti, gikuanan og pintal na nya gibali. Gipauga, pagkauga, una gibuhat. Ako si Dita Manzano de la Serna, nagpuyo sa Bagakay, Valencia, Carcar City, Cebu. Mao ni ang produkto nga amakan hinimo sa kawayan.